Kay bugatan mo ning Paano nga sana nga gay mo bundak kag sundang. Di, paano nga. Ato sa tanaw sa kaning isda kay dito kay ganahag isda. Tanaw sa kaning isda kay sa tay pilian ra ba na? Pumunta ka sana. Foto na dyan. Magkikilaw mo ba? Magkilaw ka? Budloy man. Pero Paano nga ako naman? Para kayo may Ayun. tago-daga na. Paano nga sa? Pinakuot mo dos kilid. Wala nga ka. Kuya, ano ba kung sanina lang? Nice, kuyaw. Kaya ko lumadres na Aliana, Dol. Ato, kaya ko sa Aliana madre. Ika di mo bigay kay Kwan. Lujo. Adik. Gapo na siguro na Dol eh. Kay Palidja. Nawa ko ni daw kita makuha dai. Dagan ka tong mamazuli aron wa kan dito denggi. Kau dagan labo ka ning tugbong. Dili. Dagan kau dagan. Ino mamazuli ko asa ko dog madri mamazuli. Dagan labo ko mamazuli manganhi. Aron ko no mamazuli. Grabe mamazuli di maminaw. Dagan ko no madri. Tua. Simbo. Panpanan ko. Agdang patag man na. So namut-mut na pagkasagidya. Ginuto na lagi. Sabi mo, bro, 100. Tiyo. Na, 200 naman. Ngidad. Upload. Ikaw kuno yabe. Kumaog. Ano man di ko kaling? Uy, nabuang na ba mo? Hala, aglamok. Daghan na nahurot na. Ano pag hindi ka dito ka mamuhaling? Hay magbinjan. Hay kung sa magbahay ko no. Isa ako? Limbil. Awak ko may dihing mo dili. Sa isa nga magminjam nag-apam, di wa na halingunon. Hala mga ako no. Walang sunod pod. Lamok. Wadalis mama si mama Kondali, mama Jolie, si mami Purami o si mami Tere. Ako ka sunod na. Wadiha to ana, gikuang-kuan, Kuya Rolito. Di pwede pinadigang lamok. Dan hala ka be, ganyan halamok, nazungan ninja ka. Napkin. Oh, sige haling bitaw dunyagi ni mayo. Antik mo na ako, ganun sunod na lagi. Wala. Balik di ka, balik kay halamok, nazungan ka lamok. Ay, balik na. Ano man? Wala di signal na rin makita guys. Nibalik na po sa unang. Man, uban pas panda. Hindi man na. Hindi naman na kayo ang Badigan niya. na. Ay, si Panda po sa mukantay na natin dami. Di si kabang basta di kayo ma-exercise. Kasi kabang dahil, di panda. Sabi nagkabang. Tas, tukad na ko ano. Ang silin nila po. Madulari kay na po yung mga hingkuranan ba nga ni? Sa una kay magdak ang raman miskuan. Ang ipukong namin sa una. Itong pang-abutan ni Guan sa una ito sa Prami. Ito. Pahit sa Panjawan. Signal. Na, una kang Prami naman ko no. Beta ba? Mut-mut na pud. Ato na batiwa. Ay, sa wati yung tingog. Nana batiin sa. Nani? Signal. Nana, ija kay kasag medyo ngadap. Kasag madap ini harap ko sudlong. Sudlon. Buwan. Kini harap ko sudlong naka-upload wa para mo ko katamilog title lang. Dugad sa haling oy. Ay, lapin. Mayor sa una galing mo to. Lapin di haling. Tiya. Akaling mo di ay. Wa di daw asip. Hotrin, masugban ka natin. Hala. Ha, ako subog na ako. Ano ni kutsi? Mugatag ba nung damuhin eh napod? Wala nga naman talani. Munog, dasa mo muna nang manaog mo. Magtapok yapon. Pados-us. Kasi di mo kusog doon tuat. Pero po dilan to nina ay. Mara mong good gihapon. Pandagapog manok ay. Bisas lungsod. Inay. Nalumburag haling na. Ha? So, na prominent naman mag-live so, no? Oy, gusto nang ganiharam ko ako yung nabahuas man, no? Langok. Kaya ganihan mo ko ako na. Kami tag namoy manok sila. Nalagi manok le ko, no? Manok ni Ago.
Magiging sa siya mo ni katira. Padiudaw. Ano ka pug manok? Wala ko. Sila ba ang mong buhok? Patay ko to. Nagawa upaw. Patay ko ng kuto. Ang kado. Patay ko to. Patay ko ng kuto. Wa man kuto. Ado yung sa labi eh. Handa na po. Maarson gani kakahudan na naman jati ka dyan. Ala, bali sa dahon na ka nang buhi anong paaso. Manang may ating kuan nga mo yung nag-inauna. Ang ko'y panganay na. Panganay daan eh. Isa ka ba preso? Manang. Na mo mga tulog-lutos prisuan. Ay, ano nang. Madyo ba mo preso ka na? Garong ka na. Libre kaon. Arang. Libre kaon. At Tanan. ka magmiwang nang. Oh, kahit tinakot na. Pag sa mga kakap. Di na kakaagkarlan. Sosyal na. Ang saray. Di na kakaagkarlan. Patay. Hulas na lunlun. Ang problema, agbuwan. Halos tiri. Halas Musuot sa nang lamok sa belahan. Kubalitok. Ngapay, gani mga tanong. May nagpapatong ti. Panda! Hala. Hala, doon na. Hala. Matipas ka ba? Kay. Hala dagan. Tawag ganin sa baraman he. Panda! Tumani kay malingaw tulad to. Asa ini mga bata mo. Dali ko. Ganda na rin si kinig. A few moments later. Mari kagi sa na tinor bitaw. Si manang ni kinaluyan may natugungan may tuon kay Aga ko sana mga muti ko magdaghapin. Si upaw ibutang sa sako. Tinor sa na. Yung pa sa una. Kamang-kamang na. ako di ko malabas ko sige ako ko. Ay, sila duli. Lagi sa tumaninggat di ba? Ka? Ay, dapat ito na eh. Asang tag lang hoy. Ito ako na Asa ite bulang hoy. Katong nga isang gipait pila man to. Ang pala meron bang isang bulang mo, di ang kabugan. Nakapagbaluin nang. Nagpila lang atong bilanggur atong hindi mong bangguran no waman. Haman kini. Maghimo na patagasod. Basta gibalik dyan na to sa. Oh, ito din ang himo. Himo na po. Hindi mo to natong duha. Maghimo na to na napining kuan to nga